Square mga wonders. Wow! Butong. Giwilding akong tambutso mga wonders. So, welding, wijakan. Ilalim no? Kamang tuwad-tuwad. Ayaw kayo. Bolt diri pa ka sintro. Kinanglan sakto gid sa kwando. May iyang pin sa tunga. Ay, oo, tama ba? Kaya mo luhok tunga. Inalan diha ra gid siya taman. So ligwata na lang. Kanay. Aog. Tama dyan ha. Ilobag gamay dyan. Tap. Kana. Wala ni lakwasir dyan? Wala. Bolt ra ito. Ako dyan pa rin. Pwede wala yung lakwasir. Ha? Wala yung lakwasir dito. Yaha ko siya doon. Kailangan gid siya. Okay. Be, asa pa dyan ha. Oy, balik kayo. Ya up. Ganang ko na yan. Ito na lang batangan lakwasir niya. Pag isa. Oo. Para pag maog dili siya mag Ganahan naman lang bugodan ni do kay nay mga pisa mamapalit. kumon lagi din. Oh, labi na sa usminya daghan ni. Kan mapalit ba? Mas maayo man tong second hand, third hand imong palit nga imong giatiman kaysa brand new na Kagubo. kaguba na daot na ko naggasalig kay brand new na atiman na. Pero lami gitong brand new. Kung nasa ko'y brand new ay inatiman maginato ni nga. Kulang na lang sa nisa. Kuan mil. Atiman basta. Oh, budget nya di man pwede na to dunganon tanando kay mubayad pa man na sa Gahi sa kayo sa sakit sa kuan. lagi one at a time lang gyud kay kung imong biglaon dit sudo nga kulingay mil man sab. Pero tuod kay gamit sa Op. pamilya mo nang kuy Ginoo. Unya lagi mo balik mi unya ingog pantalan kay naman si Rocksteady. Aw na gabi eh. Oh, na mananaw to akong mga sakop. Nya sulbad nang panyapon kay kato akong brad nako nasa Barangay 19 likod iling-giling nga nag-ihaw man. Ito ko tawagan kanina. Ito daw man hapon ko. Daghan ra ba kayo na eh. Basig nalimot ka nga isa mi ka barangayan. Sada pa man diri ato ingo okay. Nena, taada John. May pantala. Peace.